Kini ang Mount Pulag nga akong nakita sa akong hunahuna. Playground of the Gods kung tawagon. Pero padayunon pa ba natong katkaton? Kung adunay bagyo nga nagpaingon. Usa ka oras ang paglupad gikan sa Cebu to Manila. Gituyo na ko nga mosayo para makapahuway tibok adlaw sa akong nabook nga Airbnb. Gabi pa nga among biyahe padulong sa Benguet. Og nagbook rami og joiners van para didto. Kuyog ang akong igagaw nga gikan pa og K-pop concert. Laban na juga dira. Pilam na ka-inches imong extension sa imong. Di pa na mao, naroon diri akong gigi. Gisulot. Kaya mas taas. Mas taas ang platform. Sultano kung gikan kag concert ba niya. Murag gubot mag GGB pa kay ka. Papag mo makaon ang imong kuan nuggets. So gikan siya sa concert sa Icon ug sa uban pa mga K-popers. Actually singot Wala may pa-ziplak konta? Anong oras yan natin? Walang pera doon, pwede ako mag-video. Ah! Ay, sorry. Lalaki pala ako. Ito bantayan ay lahat. Buntag na minabot sa Benguet. Og dito na sad mi na mahaw. Sa samang lugar na ang medical check-up nga gi-require sa DOT before katugutan nga makasaka sa Mount Pulag. Taga dito po kayo? Ako kasi umakyat lang kayo dito mag-sideline. First time? Oo, first time. Okay lang po ba yung bata? Okay, thanks. Gin lang tayo. Ay, gusto ko yung usapang yan. Sige, ano? Hindi malamig kasi dyan, kaya yung gin pa lang malamig. So, ito po yung pasimuno kapag may hindi nakaakyat bukas kasi lasing. Ay, hindi, sorry. Kapag ka lasing, pinupunta ako sa paso. Sayang mo, stay na rin mo. Hindi ka aakyat. Medyo napasayo among abot sa Benguet para sa DNR orientation. Maong naami gamay nga oras para mamalit-malit ang mga abubot. Let's get to the So right now, ay katawag tao sa liyo. Once up to orientation from DNR. Ang DNR orientation kay mandatory para sa tanang mga mukatkat sa Mount Pulag sa bisan unsang trail. Ang Babangig Trail ang among gipili kay mao kini ang pinakasayon para na akong first timer. Welcome to Babas. Orient ko lang yung house rules natin dito. Napakadali lang naman. Nag-check-in namin sa transient house nga among tulugan karong gabi. Instagrammable ang view, diri pa lang solved na ang scenery. Nabati na sad namo ang sobrang kabugnaw sa lugar. Katagan magkamit. Maglabada yarn. Og din hinasad sugot ang pagparamdam di bagyong Karding. Sa pag-abot sa panihapon, giandam na sa among tour ang pangapagkaon. Og na mahulay na kay sayo pa ang among pagkatkat ugma. Hello guys, ako na po din naging sa G Makapakang Bisayang Maki, Elfie Rain. Bukod kay karon kay we're on our way to Mount Pulag. Outfit yun. Lakas, short ka lang? So, okay, check.
Check natin sa Camp 1 kung anong mababawasan. Pero believe talaga ako sa naka-shorts, so. Huwag ka. Tanggal yan, naka-brief na lang yan. Taray. Ay, alam ko na kung sino i-friend ko mamaya. Friend, alam mo na. Friend. Isugdan na namo ang among journey paingon sa Mount Pulag. Og dininasad nagsugod ang pagkuso-kuso ni Carding. Pagabot sa Camp 1, pahuway gamay. Ayun, payong is life. Umulan at lahat, payong is life. Kipadayon naman ang pagbaybay sa dalan paingon sa Mount Pulag. Taliwala sa kalapok, kangit-ngit, ug sa ulan. Guys, so nga may karon diri sa Camp 2. Actually sa Camp 2 na yung mga nag-camping. Yes. So right now, basa gyapon akong buhok, basa na diay uga naman ta ni. pagabot sa Camp 2, pwede nang mag-CR break. Pero diri na sad namo nadungog ang pahimangno ni Ate Guide. Kayo na po ang magdedesisyon kung tutuloy pa ba tayo sa summit or Tungod sa nisaka na sa signal number 4 ang kusog ni Bagyong Carding, naanan namo ang desisyon og mopadayon ba or mobalik na lang. Safe pa naman daw Musaka pero wala na may makitang sunrise or view sa summit. So right now, ako nung chat sa natin ito mga kapit nung sa liyo, buhit ko ba? pang mix nuts. Dali, dinan ka? Awkward man mukhaon sa daan, kaya muna mag yung mga tagak. Asa na to tong food? Pero na-desisyon na namong mupadayon. Puslan man nga na nami diri. Basa, tugnaw ug nagsugod na sad og kanipis ang hangin, pasaka. Ito yung mga dwarf bamboos guys, yun. Yan. Taray, di ba? Ay, we're on our way sa peak or sa summit pala. Di namin mag-expect og na ay adlaw kay nisud na ang bagyong Carding. So amuan na lang pa-picture sa signage. Pero na-wish gapon ko nga mas naigamay adlaw lang pamuhayag kung gani. Makita na taga may clouds ba. So nakita na to si Maysa, naggamit ang kanan niya pinakakusgan nga outfit, ang polka dots. Summit na ba to? Di pa no? Welcome to Mount Pulag! Ang ganda ng view, grabe! Nakakaiyak! Maklaro ang hangin. Pipila ka tekang na lang maabot na namo ang summit sa Mount Pulag. Nagsugod na og kahayag sa palibot. Pero nakita na sad namong si Carding na adyod sa among kuyog. Baga sa panganod ang nisabay namo. Og halos wala na mi makita nga laing view gawas sa puti nga palibot. Hi guys, so we're 30 minutes daw away from the summit. So karon na feel na namo ang hangin ni Bagyong Carding. Og nakatayos na ako daw karon sa dwarf bamboo. Oh, di ba sayang mo? Hindi siya tagal siya pero sayang kayo kay Bagyong mi.
Happy man ako ka ng bahalag 101 basta makita na adlaw bisag very light. Jay. Hi man. Mga adlaw ana Jay. Yan na po yung summit. Kuya, pababa naman ng signage oh. Pahiram saglit. Laban natin, laban. Oh, kaya natin to ate. May palitsyon sa baba. Pag-abot na mo sa mismong summit, mas nabati pa na mo ang usog na hapak sa hangin. Finally, nasa summit na mi. Tago siya ko sa sagutan kitog na. Ay. While na ako sa summit, medyo napahuna-huna ako. Ug wala ba na ako kuyogi ako igagaw, ma-experience baka ako ni? Ug ni saka baka ako og normal nga panahon, mas ma-appreciate na baka nako ang Mount Pulag. Pero usara jud ang klaro aning tumunga nga na ako naglingkod sa summit sa Mount Pulag. Same ra ang trail nga among gibaybay paubos. Og akong nabantayan nga nikalma na sa panahon. Mas nakita na nako ang kaanindot sa palibot. Nagian namo nga malinawon pag-usab ang grassy forest. Saktong tambay sa Camp 2. Ug among nakita ang sitwasyon sa mga campers dito. Ang mossy forest, nga grabe ka majestic ang mga sanga sa kahoy. Balik tayo guys. Ayun no. Kakainis naman eh. Og sa dayong pag-abot namo sa Meta Place, mas nakita na namo ang kaanindot sa palibot. Medyo nadungog lang ang panahon kaya na-clear sky. Unta kaniyang among naabtan dito sa summit. Pero at least, napakoy rason nga babalik dito. Puhon. Sabi na lang, pagtirahan kami ng food. Kailangan nyo talaga ha. Di ba lang pwede dalawa sa motor? Iwalay talaga kayo? Sa kape, iwalay lang. Dapat talaga ipag-iwalay. Pero no, dapat ipag-iwalay.